Karon mga igsoon, mamalandong kita mahitungod sa atong pagsimba ug pagtahod kang Hesus. Din ang ebanghelyo nagsaysay kanato nga ang mga Pariseo ilang gi-customize si Hesus nga kaliwat ni David. Well, side man kita nga kaliwat gayud siya ni David tungod kay miambit man si Hesus sa atong pagkatao diha sa kaliwat ni David kang mamameri nga kaliwat usab ni David og pinaagi kang San Jose nga subay gayud siya sa kaliwatan sa mga hari sugod kang David. So sa pagkatao ni Hesus tinuod nga siya kaliwat ni David. Pero kay ang mga Pariseo naglantaw man lamang kang Hesus nga usa ka tawo. Mao nga ang ilang pagtuo nga si Hesus dili gayud Mesiyas, dili gayud anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan aron pagtubos sa mga tao. Sa atong kabahin mga kaigsunan, daghay atong itawag kang Hesus. Moingon kita nga atong higala, ato nga ni usay tawag kang Hesus Papa Jesus. Daghang kitay mga gitawag sa atong Ginoong Hesukristo. Pero dili gayud nato mag-customize, di nato ma-downplay, ma-downsize ang Dios tungod kay si Jesus nga matuod nga Dios ug matuod nga tao, hilabihan gayud ang iyang misteryo nga dili gayud nato matugkad ang iyang pagpakighiusa kanato. Magpabilin lamang gihapon kita nga matinahuron ug magsimba kaniya ug mahigugma kaniya sama kang David diin ang Israel kaniadto nakasinati og the golden age. Wala nay mga kasikbit nga mga nasod nga kaaway ni David nga naghasol pa sa Israel. Ang tanan nabuntog gayud ni David ug natuman kini nga dinasig sa Espiritu Santo si David misimba sa Dios nga miingon ang Ginoo, miingon sa akong Ginoo. Ang ikaduha nga Ginoo nagpunting kana kang David. My Lord says to my Lord. Usahay maglibog kita niya na, my Lord says to my Lord. So ang lordship ni David ang iyang pagdumala sa katawhan sa Israel, may kanay gihisgutan ni David sa iyang kaugalingon. Buot pasabot nga si David nagrespeto nga ang iyang Ginoo nahiuna gayud kaysa kaniya si David. Mao nga dili gayud mamahimo nga ang pagka-Dios ni Hesukristo nagsubay diha kang David nga kaliwatan tungod kay ang Dios nahiuna man kang David. My Lord says to my Lord, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo. Ingana ka mapaubsanon si David sa tanan nga mga hari. Bisan pa kung ang Israel usa ka gamay nga nasod nga nahimong sikat niadtong nga kapanahunan niya. The golden age, almost 100 years. Apil kang Solomon nga iyang anak. Apan mapaubsanon gihapon si David nga nagsimba sa Dios. Nga nagsaad ang Dios nga nagsaad kang David nga palingkuron si David sa tuo sa Dios. Tungod sa pagkamatinumanon ni David sa kabubuton sa Dios. Bisan pa sa iyang pagkamakasasala, loyal gihapon si David og submissive ngadto sa Dios. So sa ato nga kabahin mga kaigsuunan, ang atong pagtratar o pagtagad sa atong Dios may atong pamalandungan. Kayo usahay ato kini nga ma-domesticate, ma-customize, ma-overly personalized nga halos kita na hinon magbuot sa Dios, inay ang Dios may magbuot kanato. Atong i-check kung giunsa nato pagsimba, paghigugma ug pag-alagad ang atong Ginoo nga atong Dios.